siya nagsaad kanato nga siya maguban kanunay. Bisan pa sa atong mga kapagyasan, ang Diyos dili magdiyali mo. Usahay mo abot kanato ang atong mga kaluyahon. Apan atong bation nga siyang panato sa tanang panahon. Kay siya nagsaad kanato nga siya maguban kanunay. Bisan pa sa atong mga kapagyasan, ang Diyos dili magdiyali mo. Kay siya nagsaad kanato nga siya maguban kanunay. Bisan pa sa atong mga kapagyasan, ang Diyos dili magdiyali mo. Ang Diyos dili magdiyali mo. Ang